Ship cook, ship cook. Hey guys, magluto tayo katay. Iitsa na! Tara! Ang paypay! Bye-bye! Magwa ba may baga? Champion ka nito na yung mag-sigisi. Baga na guys. Baga na guys! Baga na guys. Wala butang bungon! Di mo na mo baho! Ano ko? Itakang na! Bakol ka na. Di maulog! Nabulasok na. Di ba natin mga saging-saging direct here? Ha? Saging-saging. Palit? Yatak yung Kumplito na ni klasa ha! Kaya giniplahan na! Ako ko siyang tingog pang. Medyo mag-ipag. Nag-vlog, mag-umino, hindi sa bugay mo kitingno. Nice. Oh! Kumana! Wala man yung isi na! Nakadaga, nag-isi anak. Kailangan mag-vlog amang daw guys. Wala! Katsa! Ah. Tingog. Wala ng vlogger. Itawag ang vlogger. Tawag pa ang vlogger guys. 2,000 years later. Itong nagkuhan ganyan guys. Unsa na gibuhat? Hi te. Hello guys! Wala ka kasaba! Dito nagsugba. Dire naghugas. Guys, suguhan ko guys. Mahugas akong plato. Sabar daw kay ko. Manong sana ko ni. Mubalik ra ko. Wala gid guys. Hugas gyud. Mahimo guys. Wala gid tay mahimo ani kay pagtawag hugas. Hugas og plato si Dodong. Ular po kaya na. Ligar po kaya na guys. Tama ra na guys para di mahat guys. Oh. Nanay ba? Nanay. Hi guys. Muna team Buknol. What? Buknol. Mga Buknol gotok. Ah, dali ano maghugas guys. Ah guys oh. Oh. Man na. Okay na. Paabot kami sa mong sugba. Na. Tawag na.